pare ang inyong giana sa simbahan. Kina may mga babawg lubot ng mga Katoliko. Kung di na maigo kani sa wali, ako jud giiguan. Kini jud paria manghigo jud. Di na makita sa sunod nga misa. Tuan na sa pikas parokya. Yan naman, gusto lang sila mamati sa gusto nilang pamation. Tinoo dili. Mga hipokrito. Uy. Dili pare ang inyong giana sa simbahan. Kung pare ang inyong giana sa simbahan, mo na immature ang atong knowledge sa pagtuo. Ang atong giana sa simbahan, si Kristo, ang pan sa kinabuhi. Ako ang pan nga gikan sa langit, o ang pan nga akong ihatag kaninyo. Mao ang akong kaugalingon. Wow! Biyae sa ng inyong gikalingawan dia, gikabisihan dia. Biyae sa inyong labhunon. Yung sahir bang labhunon, maklarog taman kung Domingo.